Hi everyone. Everyone, every two. Ano ba kayo? Something in my eyes. Naomi karon sa dagat. Look at the dagat. Look at the dagat. Ano yung mga bata? Wow. No, nindot. Nindot kaysa hangin pag yun. Tanawa kong moto siya akong view. Tapos tanawang babaw. Pinduta. Pinduta. Ha? 38. 38. Follow me later. Dugay naman ni Ken. Dugay na ni. Nga. Tuig mo ni. Uy, dugay na ay. Dugay na mo kasi pa-mixture. Nakoy katapad. Nga dog. Wala nilingi ang dog. Pagyan ako dog siya. Nakatapad ni. Higda po siya. Oh. Higda siya. Nakong uyab kay to ara dito. Para ko uyab. Nako uyab na dito. Nakong dog katapad diri. Asam na kong dog katapad diri. Narang dog. Okay, victory party man siya sa Soli. Thank you, Barangay Council of Barangay Consuelo, headed by our Barangay Captain Calvin Bob Capao, for inviting us here para mga kauban ng mga teachers. There. Para sila mamlin. And here is me. Ito man nasa ko nga kaayo. Grabe. So, ito. And I have here my kuanday, my cat nga cap. Cute na kayo siya. Cute. Cat nga cap. Bye guys!